Mayong buntag mga igsoon. Mura magdili tanan malipayon. Mayong buntag mga igsoon. Hallelujah. Ato isang welcome Ginoo pinagi sa kusog nato nga pakpak mga igsoon. Hallelujah. Mura og this is the fourth Sunday sa January. Ugo ako masayop mga igsoon. It's fourth Sunday, no? The other Sunday, atong mga second Sunday ugo ako masayop gihapon. Naghisgot si Pastor Sid og new beginning. No? Matud pa ni Pastor Sid, God is a God of new beginning, mga igsoon. God is a God of new beginning. Ang Diyos sa bag-ong sinugdanan, mga igsoon. No? New Year is a new beginning according to Pastor Seth, mga igsoon. Ningon pagod siya, what we have not done last year, we will do it now, mga igsoon. Ang wala kuno nato mabuhat sa miaging tuig, atong buhaton karon mga igsoon. Amen? Pag maingon pagod siya, God is working your beginning. Ang Dios kuno nagalihok sa atong bag-ong sinugdanan mga igsoon. Amin ba mga igsoon? Kinsay gusto bag-ong sinugdanan mga igsoon. Hallelujah. Sa sunod nga Domingo nagisgot po si pastora og house cleansing mga igsoon. No, buot pasabot kaning atong lawas kuani balay ni mga igsoon. No? Puy anani sa espiritu sa Ginoo. Pero ang gusto ko sa dihang ang drive out ni pastor ay sa dihang magkinabuhi taning bag-ong tuig mga igsoon atong ihinluan ang atong kaugalingon mga igsoon. Tungod kay kani atong lawas templo ni sa Ginoo mga igsoon. Amen. Hallelujah. Dalagon ang Dios ni takna sa buntagon o karon ni takna mga igsoon. Hallelujah. Magisgot na karon o bag-ong sinugdanan ni hapon. Pero subtitle is Giving and Tithing, mga igsoon. Hallelujah. Kung na mo yung mga Biblia, basaha ang ani-ana to kwao na ito mensahe sa Salmo 24:1 mga igsoon. Salmo 24:1. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga naa niini, ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Hallelujah. Akong idungo atong mga ulo sa pagampo. Ginoong Dios, amahan mo nga langit nun, nining takna sa kabuntagon. Lord, nasayod ka Ginoo sa among tagsa-tagsa ka kasing-kasing karon Ginoo. Ginoong Dios, unsa man Ginoo ang mga panghitabo sa miaging tuig, Lord. Unsa man Ginoo ang mga wala namo mabuhat Ginoong Dios last year Ginoo. Nining bag-ong tuig 2023 Father God, among buhaton Father God pinaagi sa imuhang tabang o kusog Father God Ginoong Dios. O Lord, nini nga kabuntagon samtang mga padayon mi Ginoong Dios. Tuguti Lord ang imong lang Espiritu Santo magalihok sa among taliwala karon. Ang imong pulong Lord mutuhop yun sa matag kasing-kasing Lord og amo gyang madawat Ginoo ang mga panalangin Lord nga imong gitagana sa matag usa kanamo karon. Daghang salamat Ginoong Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Maghisgot ta karon og paghatag ng igsoon giving, no? Daghan ang pamaagi nga muhatag ta mga igsoon, no? Sahay muhatag ta tungod kay naluoy ta, di ba? Muhatag ta tungod kay gusto tang mutabang mga igsoon. Muhatag ta tungod kay
imong higala angay nimong nga tabangan mga igsoon. Sahay muhatag ta bisag wa nato kay tungod kay gusto ta nga muhatag mga igsoon. Og this time mga igsoon, mag-gusto ta nining giving mga igsoon. Giving sa atong halad o sa atong tithes offering. Pero before na mga igsoon, balik ko na ko ang teksto nga atong ibasa karon. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga naa nini ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini mga igsoon. Tanan nga nagpuyo, tanan nga naa sa kalibutan karon. Iya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ang tanang butang nga makita o dili makita, iya sa Dios. Ang tanang butang nga makita o dili makita, iya sa Dios. Unsa man ang importanteng butang nga dili makita mga igsoon? Kanang hangin nga imong giginhawa, makita man nimo na? Kinsay tagiya na? Ang Dios mga igsoon. Matud pa ni tanang butang nga makita o dili makita, iya sa Dios. Excuse me, natay bisita diri nga dili gud ni kasabot siguro Binisaya. Ako lang gihangyo. Ang nag-imbitar ani nga siya na mo relate aning mensahe. Siya na mo pasabot ani sa tao nga nagbisita, nagdala sa iya so, no? Ang balik ko nako ang tanang butang iya sa nga makita o dili makita iya sa Dios. Ang tanang hayop, langgam, isda, tanom, tanan mangigsoon walay dili iya nga niya sa kalibutan magigsoon. Walay ato ni ining kalibutan na magigsoon. Wala gid ato. Nataw ta nga hubo mga igsoon. Wala gid nataw ta wa tay dala mga igsoon. Hubo ta mga igsoon. No? Mingon Ginoo walay ato ni ining kalibutan na. Ang hangin nga atong giginhawa, ang tubig nga atong ginakaon, ang bisti nga atong gisanina mga igsoon, ang balay nga atong ginapuy-an, ang tanan sa Ginoo mga igsoon. Ang tanang butang iya sa magbubuhat sa Creator mga igsoon. Amen. Hallelujah. Tungod kay unsa man ang trabaho sa tao nga niya sa kalibutan wa man siya iya mga igsoon. No? Matod pa sa 1 Corinto 4:1-2, no? Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugiyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios ug kinahanglan sa usa ka tinugiyanan nga magbinuutan sa iyang agalon mga igsoon. Buti pasabot mga igsoon, tanang butang nga gibuhat sa Dios dinhi sa kalibutan gitugihan na kanato mga igsoon. Amen. Kanang imong kinabuhi dili na imo mga igsoon, gitugihan na sa Ginoo, gipahulaman na sa Ginoo sa imo. Muna nga matud pa kinahanglan ang tinugyanan magbinuutan, magbinuutan sa iya sa kinahanglan ang usa ka tinugyanan nga magbinuutan sa iyang agalon. Kinsa man ang agalon nga itong isgutan mga igsoon? It's the Lord mga igsoon. Mutawag ta usahay Lord, Ginoo, mingon ni kag Lord mga igsoon, Master agalon mga igsoon. Amen. Hallelujah. Ang tao tinugyanan sa Dios sa tanang butang nga iyang nahimo dinhi sa kalibutan. No? Daghan ang gibiyal sa Dios nganhi kanato. Kanang imuhang katakos, kanang imuhang hiyas, kanang imong gasa, kanang imong kaalam, kanang imong kahibalo, kanang imuhang panahon, hallelujah, kanang imong pamilya, kanang imong trabaho, kanang imong negosyo, hallelujah, kanang imong bahandi, ug ang atong kinabuhi. Gitugyan na sa Dios nato magsuot. Sabot wala gid tay ug buot gyud naon magsuot, wala gid tay ato magsuot. No? Muna nga ang Dios nagpiyal kanato sa mga butang sa atong katakos o kapasidad mga igsoon. Ang gusto sa Dios nga ayuhon nato pagdumala
ang mga butang nga gitugyan sa Dios kanato mga igsoon. Matud pa dinhi, hallelujah. Dios nga ayuhon nato pagdala ang mga butang nga iyang gitugyan kanato kay sa kaulihang mga adlaw maningil siya kung giunsa nato pagdala paggamit mga igsoon ang mga butang nga gitugyan sa Dios kanato mga igsoon. Nagisgot siya dinhi sa Mateo, hallelujah, Mateo 25 mga igsoon, no? Naigi basahon ako ni, no? Hallelujah. Matud pa Mateo 25:14, no? Kay ang paghari kuno sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw sa laing dapit, no? Gitawag niya ang iyang mga sulugoon, no? Gitawag niya ang sulugoon o gitagaan niya o matag usa sa iyang katiguyunan. Ang usa gitagaan niya 5 ka puntil nga salapi. Ang ikaduha gitagaan niya gipialan niya mag-ison. Excuse me ha. Ang paghari kuno sa Dios sama sa tao nga mulakaw sa tanang dapit. Sama sa tao nga mulakaw sa tanang dapit. Gitawag niya ang iyang sulugoon o gipialan niya ang usa og 5 ka puntil nga salapi. Ang ikaduha gitagaan niya 2 ka puntil nga salapi ug ang ikatulo gitagaan niya og 1 ka puntil nga salapi. Og milakaw ang tao mga igsoon. Ang tao nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, milakaw og ihang gipatigayon ang 5 ka puntil nga salapi. Og nakaganansya og laing 5 ka puntil nga salapi mga igsoon. Ingon man ang ikaduha nga sulugoon, ihang gipatigayon ang 2 ka puntil nga salapi. Og nakaganansya pod og laing 2 ka puntil nga salapi mga igsoon. Apan ang ikatulo mga igsoon, kato nakadawat og isa. Milakaw siya, mikalot sa yuta o gilubong niya ang 1 ka puntil nga salapi mga igsoon. Wala matugay, mibalik ang agalon. O gitawag niya ang iyang mga sulugoon. Mingon ang usa, agalon, sir, gipialan ko nimo og 5 ka puntil nga salapi. Og nakaganansya og laing 5 ka puntil nga salapi. Ani ara. Mingon ang sulugoon, mitubag ang agalon. Buutan og matinud-anon nga sulugoon. Buutan og matinud-anon nga sulugoon. Dali nga ri ay tungod matinud-anon ka sa gamay, pialan ka nako sa daghan mga igsoon. Dali nga ri ambit sa akong kalipay. Inana mga igsoon. Kaduha nga sulugoon, mingon po siya, sir, gibinlan ko nimo og 2 ka puntil nga salapi. Akong gipatigayon, nakaganan siya og laing 2 ka salapi. Ni ara sir, buutan og matinud-anon nga sulugoon. Kapialan man ka sa gamay, pialan ka nako og daghan. Misulod ang katulong nga sulugoon. Ningon siya, malikon ako diri. Sahon ako migsoon. Hallelujah. Unya misulod ang sulugoon nga gihataga, excuse me. Mingon, hallelujah. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi ug miingon, sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala nimo itanom ug nanghipos ka sa wala nimo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gilubong ko ang imuhang salapi.
sa ilalom sa yuta. Ug tanawa sir, ani ara ang imuhang salapi. Mingon ang agalon, walay hinungdan ug tapulan nga salugoon. Hallelujah. No, walay hinungdan ug tapulan nga salugoon. Nasayod ka man di ay nga ako strikto ug wala ko nasayod ka man di ay nga nag-ani ko sa wala ko itanom ug naghipos ako sa wala na ko ipugas nganong wala man nimo i-deposito sa bangko aron dunay interest nga akong madawat. Hallelujah. Unya mingon ang Ginoo ngadto sa laing sulugoon. Kuhaa kanang iyang isa ug ihatag ngadto sa may napulo mo isa. Mingon pa gyud ang Ginoo. Wala ako ninyo dawa, excuse me. Hallelujah. Pahawa ka nako. Karon, excuse me. Hallelujah. Mingon ang agalon, sir, nasayod ako nga mingon ang agalon, walay hinungdan ug tapulan nga sulugon. Nasayod ka mang di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom ug naghipo sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man i-deposito ang maong kwarta nga munta na naitulo karon. Mingon ang agalon ngadto sa laing sulugon, kuhaa ang iyahang salapi ug ihatag ngadto sa sulugon nga may napulo ka mga salapi. Kay ang anaay hatagan kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton pagyud siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang dyutay nga iya kuhaon ug gikan kaniya ug kining walay hinungdan nga salugoon ilabay ngadto sa gawas. Diha sa kangit-ngit didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ipon magsoon. Magsoon mingon ko ganiha nga ang tinugyanan kinahanglan magbinuotan siyang agalon migsoon. Matupag niya ang Dios nagpihal kanato, no? Nagpihal kanato og daghang mga katakos ug kapasidad. Na nga sa ulahing mga adlaw ang Dios makighusay nato sa mga butang nga iyang gitugyan kanato mga ison, iyang gipihal kanato mga ison. Number 1 nga paninglon sa Dios. Ang imong kalag mga ison. Muna ay pinaka-importante nga gipihal sa Dios kanato mga ison. Gipahulam sa Dios kanato. Kinahanglan ato ning dumalahon atong ayuhon mga ison kay moabot ang panahon nga paningla maningil ang Ginoo kung giunsa nato pagdumala ang mga butang nagpiyal sa Dios kanato mga igsoon. Amen ba mga igsoon? Hallelujah, no? Muna nga ang Dios mao'y tag-iya sa tanan, no? Ang Dios mao'y tag-iya sa tanan. Wala gyud tay ato mga igsoon. Moy nga tag Lord agalon. Agalon kita ang mga sulugoon mga igsoon. Ug mingon ang Ginoo, ang Dios tungod kay master man siya agalon. Naagid siya isugo mga igsoon. Naagid siya gustong ipabuhat sa iyang mga sulugoon mga igsoon. Amin ba mga igsoon? Mudawat ba ka nga ikaw sulugoon sa Ginoo? Mudawat ba ka mga igsoon nga ikaw sulugoon sa Ginoo? Hallelujah. Kung tinuod ka nga sulugoon sa Ginoo, imong atimanon pag-ayo ang mga butang nga gipihal sa Ginoo kanato mga igsoon. Musugo ang Ginoo. Once ang Ginoo musugo, kinsay musugot ang iyang mga sulugoon. Dili musugo ang Ginoo nga siya ra po'y musugot. No? Matuman tong panultion nga ako'y nagsugo, ako ra po'y nagsugot mga igsoon. Once ang Ginoo musugo kanato mga igsoon, walay lain niyang gisugo ang iyang mga tinun-an mga igsoon, no? Mingon Ginoo, mingon ang 2 Korinto 29:14,
apan kinsa ba ako, unsa ba ang katawhan ko nga nakahimo man kami paghalad kanimo sa kinabubuton. Kini nahimo namo kay gikan man kanimo ang tanang butang ug naghatag lamang kami sa butang nga imo ra usab. Sa dihang muhalad ita maigsoon, sa dihang muhatag ta. Igo na gid tang nag-uli sa Ginoo sa butang nga dili atoa maigsoon. Tungod kay iya man tang gipialan maigsoon. Ning butang nga maigsoon kina ato ning atimanon pag areglahon nato pag ayo maigsoon. Sama dunay istorya sama sa tao nga nanghulam og gabas maigsoon. Hulam sa gabas, pataka lang sa gabas maigsoon bisag mga lansang maapilan niya gabas maigsoon. Pansadihang paninglan na sa tao asa man ang akong sirot sa akong gabas nga imong gihulaman. Naulaw ang tao nga nahulam, why? Mingon siya, pare ayaw lang sa kuha pare kay ako pang gamiton. Kinahanglan naman gyud sa tagiya. Sa dihang yang giuli, mingon siya, naunsa naman ang ako ang kuan pare. Nangahingo naman ang akong gabas. Giunsa man imo ni paggamit. Inana ang may tabo nato mga igsoon. Inana ang may tabo nato. Sa dili nato ayuhon paggamit ang mga butang nagpihal sa Dios kanato labi na ning atong kinabuhi. Paninglan kita sa Ginoo. No? Siya ang tag-iya, siya ang owner mga igsoon. Ug kita ang mga pinayrian kung atong nasabtan kini nga kamatuoran mason. Dili lisod ang paghatag ug pagbuhi sa nga butang nga naa sa atong mga kamot. Ngadto according to the purpose of God, sumala sa katuyuan sa Dios magisoon. Kinahanglan atong himayaon ug simbahon ang Dios pinagi sa atong kinabuhi, sa atong kaalam, sa atong katakos, sa atong kabtangan ug sa tanan nga niya kanato. Atong daygon ang Dios magisoon. Unsay iyang gusto maoy atong buhaton. Siya ang naghibalo mga igsoon. Unsay gusto sa Dios atong buhaton. Why? Tungod kay ang Dios lamang ang naghibalo unsay maayo nato mga igsoon. Amin ba mga igsoon? Dili pod musugo ang Ginoo pagbuhat sa kabuluhaton nga pabuhaton ta sa usa ka buluhaton nga dili nato makaya mga igsoon. Ang Dios muhatag bupial kanato sumala sa atong katakos mga igsoon. Amen. Hallelujah. Matud pa dinhi unsay iyang gusto maoy atong buhaton, siya ang nakahibalo unsay maayo kanato mga igsoon. Nasayod kita nga dili niya mopabuhat kanato og mga butang nga makadaot kanato mga igsoon. Busa atong tumanon na ang gustuhan kay kini dili lang muhimaya kanaya. Dili na ni muhatag og glory sa Dios, kundi makaayo ni nato mga igsoon. Unsay sugo sa Dios kanato, dili ta iduot sa Dios mga igsoon. Ang Dios gusto mo lift up nato mga igsoon. Hallelujah. Ang problema lang ang pagsugot mga igsoon, no? Apan sa dihang usahay doon, mubati ta usahay og kabalaka mga igsoon. Dunay butang nga gustong ipabuhat sa Dios kanato. Pero mubati ta usahay. Ang kalisod ngano nga dili ato mabuhat. Apan ang espiritu sa Ginoo nga niya kanato will give us the power to obey mga igsoon. Ang espiritu sa Ginoo nga niya kanato mga igsoon. Munay mohatag nato og gahom nga musuguta sa mga mando sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Karon mga igsoon, daghang mga butang nga gusto nato ihatag. Mangisgot ko karon paghatag diha sa finances ng mga bahin mga igsoon, sa atong salapianon nga bahin mga igsoon. Hallelujah. Una is gusto ko mahisgot mga igsoon aning ikapulo tithes mga igsoon, no? Matud pa sa Malakias 3:10 nagaingon siya dito. Dadaa ang tibuok ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Suloy ako ug makita ninyo
nga ablihan ko ang bahandi sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod nga mga panalangin. So this is God's command. Sugo ni sa Dios nato mag-ison. Apan unsay resulta ng sugua, unsay luyo ang sugua mag-ison. Sulaya ako ninyo. No? Ingon sa sulaya ako ninyo. Di ba ibubo ko ang tibok panalangin ikan sa langit mga kaninyo mga ison. This is a command with a promise mga ison. Usa ni kasugo sa Dios nga dunay saad mga ison. Tun kay miingon ko kaniya ang Dios nahibalo sa tanan unsay pinakamaayo nato mga ison. Sa dihang musugo sa dihang mukuman siya mga ison. Kaya nato ning buhaton tungod kay alang ni sa tanan natong kayuhan mga ison. Hallelujah. Ningon pagid siya dinhi, iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa umaog sa bunga nga kahoy, sagrado kini alang sa Ginoo magison. Magison, ang tithes magison is iya sa Ginoo. Kung ato ning gamiton sa lain nga pamaagi, maabot unya ang tunglo kanato magison. No? Kay atong ikawatan ang Ginoo pinaagi sa paggamit sa tithes mga igsoon, ikapulo nga atang sa Ginoo mga igsoon. Tithes is God's property mga igsoon. Dili ni ato This is God's property, iya ni sa Dios mga igsoon. Busa dili nato ni angay gamiton sa laing pamaagi kundi ato ning iuli sa Dios. Kay dili man ni ato iya ni sa Ginoo ato ning iuli magson. Amin ba magson? Sa dihang ato ning buhaton, ibubo sa Dios ang kinatibuk ang panalangin kanimo magson. Magson, ako na ning gi-share kaniadto magson. Sa bago pa mi kastuhanon sa akong asawa magson is murag ang paghatag sa tithes magson murag kuan pa nako kayo. Dili pa kayo mi sold out sa paghatag sa among tithes. Ako na na-share kaniadto. No? Sa dihang dili mi mo hatag sa among tithes magison. Doon ako'y upat ka mga anak. Ilis-ilis lang mga gisuon og adto sa ospital. Pangutan-an niya sa Dr. Fernandez. Doon ako'y upat ka anak babae puli-puli lang. Og adto sa ospital Fernandez magison. Samtang namalandong ko, samtang namalandong ko magisuon. Nining pag-uli sa tithes. Mitikang ko, first step na ko magisuon. Uban sa akong asawa, mitikang ko, paghatag sa mong tithes magisuon. Pipila ka adlaw na sinati na ko magisuon. Nga akong upat ka mga anak, puros babae. Nagpuli-puli kani adto sa ilang Fernandez magison tungod kay wa mi kahatag sa among tithes. Apan sa dihang mihatag mi sa among tithes magison. Sa dihang mitikang ko sa first step na mo paghatag sa among tithes magison. Nawala. Wala nami makabalik sa ilang Dr. Fernandez magison. Inana magison. Muna ang unang tikang nato sa atong panalapi magison. Paghatag sa atong tithes magison. Ikaduha is hallelujah. Ang ikapulo o 10% sa tanan natong kita iya sa Ginoo. Sagrado kini kaniya kun ato kining gamiton sa ubang mga butang atong ginakawatan ang Dios ug mahiagom ta sa tunglo mga igsoon. Hallelujah. Ang paghatag sa atong ikapulo ngadto sa panimalay sa Ginoo maghatag og duha ka butang nganhi kanato. Panalipod sa tunglo ug pag-abli sa panalangin sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Sa dihang mohatag dita sa atong ikapulo mga igsoon, no. Panalipod ni sa tunglo kanato mga igsoon. Ato akong testimonyo ganiha mga igsoon. O ibubo sa Dios ang kinatibuk ang panalangin ngadto sa naghatag sa imong tithes mga igsoon. Hallelujah. Ano ta karon sa halad mga igsoon?
Timani nga ang nagpugas og diutay matud pa sa pulong sa Dios sa 2 Corinto 9:6 og 7. Timani nga nagpugas og diutay nag-ani og diutay apan ang nagpuras og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto ug dili magbagulbol ni maghunahuna ang gigipugos siya kay ang Dios nahigugma sa malipayon nga naghatag mag-igsoon. Igsoon, hallelujah. Kaning halad mag-igsoon is dili ni pareha sa atong ikanapulo. Ang atong ikanapulo is kuan gani dunay fix ani mag-igsoon. Dunay fix rate 10% sa tibok ng kinataan. Apan ang atong halad mag-igsoon depende sa atong desisyon mag-igsoon. No? Depende sa atong desisyon. Matud pa sa atong gibasa karon. Timanay nga nagpugas og diutay magani og diutay. Hallelujah. No? Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto ug dili magbagulbol ug magunahuna nga nakuhaan siya kay ang Dios malipay sa ang Dios nahigugma sa malipay nga naghatag magsoon. Magsoon sa dihang muhatag ka ayaw pagunahuna nga nakuhaan ka magsoon. Ayaw gyud pagunahuna nga nakuhaan ka. Tungod kay kanang imong gihalad sa Dios ibalik na sa Dios kanimo magsoon. 30%, 60%, 100% mga igsoon. Inana ang gusto sa Dios ato. Tungod kay sa dihang gibuhata sa Dios, mga igsoon. Gibuhata nga madagayaon sa Dios mga igsoon. Inana ang gusto sa Dios atong kinabuhi mga igsoon. Kuna nga ayaw gid pagunahuna nga sa dihang muhatag ka sa imong halad. Ayaw pagunahuna nga gipugos ka. Ayaw pagunahuna nga gitulisan ka, no? So, apan ingon nimo hatag nga malipayon tungod kay ang Dios mahigugma nimo igsoon. Amen ba igsoon? Hallelujah. Ito pa niya mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo pagtika sa Dios dili apan gitikasan ako ang Dios sa unsang pahagi sa mga ikanapulo ug halad mga igsoon. Malakias 3:8 mga igsoon. Malakias 3:8, no? Minsa gitikasan nato mga igsoon. Mga igsoon, when you give your tithes ug halad sa Ginoo mga igsoon, you are connected sa iglesia na Dios mga igsoon. You are connected, nahimo gyud kang sakop sa iglesia na Dios mga igsoon. Konektado ka sa imuhang imuhang gitiguman mga igsoon. Diin ka ni tubo ug diin ka ni hamtong diya sa imong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Igsoon sa dili kayo lisod ang paghatag sa atong ikanapulo ug tithes mga igsoon. Kung last year mga igsoon dunay mga higayon nga medyo kanang problemado alang kanimo ang paghatag mga igsoon. Apan nasayod ko nga walay usa ka nato dinhi nga wala pagayod mutubo, wala mo mature sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Ang tanan ba mga igsoon dunan ni mature na bata ni lamtong na bata sa tong pagpangalagad sa Dios mga igsoon. Amen ba mga igsoon? Buot ipasabot. Walay bibi Christian kanatong karon mga igsoon. Amen. Kung mingon ka nga, nitubo na ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, mihamtong na ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, dili balakid nimo ang paghatag sa imong tithes o offering mga igsoon. Walay bibi Christian ato mga igsoon. Why? Unsa may buhat sa bibi Christian? Unsa may buhat anang bata nga gamay bagong tao? Unsa? Kanunay gaana mga igsoon. Kanunay gaana ga kumkum mga igsoon. Di ba? Tanawan ng batang gamay. Mga 3 months, 6 months old. Ang iyang kamot, kanunay lagakumkum mga igsoon. Apan walay usa nato dinhi, puros ta hamtong na, mitubo na ta sa Ginoo ug ang atong kamot bukas na
paghatag sa atong kinapulo ug halad sa Ginoo mga igsoon. Amin ba mga igsoon? We are no more baby Christians. We are all matured Christians mga igsoon. Ug sa dihang nahibalo ka ning kamatuoran mga igsoon, dili gid problema nimo mga igsoon ang paghatag sa imong ikanapulo ug sa imong offering mga igsoon. Amin ba mga igsoon? Hallelujah. Dalaygon ang Dios, no? Ini nga kabuntagon usahay makaingon ta nga ang atong kinabuhi depende po sa atong paghatag ng igsoon. Amen. Hallelujah. Ang atong makita sa malakas magsoon nga dili ang ikapulo ang ginapangayo sa atong Ginoo kundi ang mga halad. Ang mga halad dagit magsoon offering ra kay gipangayo sa Ginoo. Why? Tungod kay kanang tithes dili na ato agyod. Iyahan na sa Ginoo. Pananglit na akay sa kagatos na gitagaan nimo ni tithes ka og napulo at 10 pesos mga igsoon. Ang imo kanang 90% na lang ang nabilin mga igsoon. Ug ikaw na mahibalo mo manage anang 90 nga nabilin sa imo. Sabtang niya migsoon. No? Mana nga ang imong halad ginakuha human ka nakahatag sa imong ikapulo. Sa imong paghatag sa ikapulo, ang Dios ang nagbuot pila. Ang 10%, ang Dios may nagbuot na 10% gid magsoon, no? Ang imong paghatag og mga halad, ikaw magbuot pila ang imong ihatag. Muna nga ang imong paghatag sa mga halad mao ang imong pagpugas sa trabaho sa Dios. Kung mo tanom ka og gamay, muani pud ka og gamay. Kung mo pugas kag daghan, muani pud kag daghan mga igsoon. Amin ba mga igsoon? 2 Corinto 9:6 sa city mga igsoon, no? Sa imong paghatag sa ikapulo, wala ka magtanom kundi nag-uli lang ka. Nag-uli lang ka unsay iha sa Ginoo. Apan ang imong paghatag og halad, naghalag ka unsay imuha balik ngadto sa Dios. Mao kini ang halad mga igsoon. Ang imuhang abot nagdepende kung daghan ang imong halad. Ang imong halad mao ang imuhang liso. Paghalad ay mga igsoon. Nagtanom ka og liso mga igsoon. Maabot ang panahon nga mo harvest ka mga igsoon. Amen. Hallelujah. Ang ikapulo dito lang gyud nimo ihatag sa imong lokal nga iglesia. Mingon ko niha, when you give your tithes and offering, you are connected to the church mga igsoon. Hallelujah. Ini nga kabuntagon mga igsoon. Unsay may mga batayan, unsay may mga pamaagi, no? Nga sa atong paghatag mga igsoon. Hallelujah. Number 1, mga batayan sa atong paghatag. Number 1, mga igsoon. Una, hatag uban sa kalipay. Amen? Why? Because God loves at cheerful giver mga igsoon. Ang Dios na higugma sa malipayon nga naghatag mga igsoon. Matutoy ni busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang gusto ug dili magbulbul ni magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma kanimo nga malipayon nga muhatag karon. Amen. Hallelujah. Kaduha, hatag uban sa pagtuo. No? Hatag uban sa pagtuo. Mingson, mingon ni kag pagtuo. Dili lang na tama na gid namin son. Ang pagtuo is coupled with obedience, my son. Kung tinuod ka nga nagtuo sa Ginoo, muubig ka, my son. Faith and obedience goes together, my son. Amen ba, my son? Hallelujah, no? Hatag uban sa pagtuo, no? Tungod sa pagtuo, matud pa sa pulong sa Dios sa Hebreo 11:46, tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa ihang pagtuo, gikahimut-an sa Dios. Ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios.
ang iyahang halad mag-igsoon. Give with faith mag-igsoon. No? Hatag uban sa pagtuo. No? Kung usahay magod, murag igo lagi tang hatag. No? Kanang murag wala lang sa tuwa ba? Hatag lang. Pero matud pa sa if you really truly love God, nasayod ko ang tanan ng gugma sa Diyos mag-igsoon. Amen? Matud pa sa sinultian, you cannot give without loving, but you cannot love without giving. Amen? Kung tinuod ka, nga nahigugma sa imuhang Dios, sa imong magbubuhat, mag-igsoon, nga nagtugyan ka nimo sa tanang mga maayong butang, dili gid ka makahimo nga dili ka mohatag sa Dios tungod kay nahigugma ka sa Dios. Matod pa sa pulong sa Dios, love God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your mind. Buti pasabot mag-igsoon, apil na diha ang imuhang finances mag-igsoon. Kay kung wala nimo higugmaan ang Dios sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong unahuna, ang imong hunahuna mo naghatagan ka sa Dios ug kaalam sa imong hunahuna unsaon ka nga makabaton ka og panalapi mag-igsoon. Inana mag-igsoon. Dili buot pasabot nga ni eskwela ka, nahuman ka dakong kurso, daghana kag salapi mag-igsoon. Bisan pag unsa ka daghana imong salapi, kun wala kay gugma sa Dios, kawang ang imuhang salapi mag-igsoon. Muna maingon gyud ang Ginoo, love God with all your heart, with all your strength, with all your mind mag-igsoon. So kan himo nimo ni mag-igsoon. Dili problema nimo mag-igsoon ang paghatag sa imuhang, ang pag-uli sa imong ikanapulo ug ang paghatag nato sa atong mga halad ngadto sa Ginoo mag-igsoon. No? Ikatulo, hatag uban sa saktong motibo mag-igsoon. Hatag uban sa saktong motibo mag-igsoon. No? Tungod pa dinhi, tungod himua kini sa tago ang imuhang sa imong ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo mag-igsoon. Himua kani sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo mag-igsoon. Say mo God, kadumdum ko atong hallelujah. Dunay ang Dios nagtan-aw sa babae ug mga tawo naghatag. Katong mga dato, daghang kayong gihatag. Ipakita pa. That is their motive. Ang inon sila nga, daghana gikuha. Pero katong babae nga pobre mag-igsoon, ang tibuok niyang income sa tibuok adlaw gihatag sa Dios. Ang hatag sa mga babae mo ay gikahimutan sa Dios. Why? Tungod kay ang Dios, ang babae naghatag sa pinaka-the best sa Ginoo. Ang gihatag sa mga dato, sobra-sobra na lang. Mga igsoon, ang Dios dili sobra-sobra mga igsoon. Ang Dios abundansya sa atong kinabuhi. Muna nga dili na to mahimayon, dili na to taligamaan mga igsoon. Mga igsoon, kung last year usahay mibati ta hatag dili. Muhatag ako karon sa akong tithes. Muhatag ko akong ato nang nahimo mison last year kalimti na tong nangagi mison. Og live for today. Amen. Hallelujah. Kay ang atong Dios dagaya sa matag kinabuhi. Matud pa sa kung imong bahandi, imong tingumon lang, ayaw ka mo pagtigong magbahandi din sa kalibutan. Doon ay mga kawatan, doon ay mga uk-uk na mukutkot. Kung dili pagtigong ko magbahandi. Dito sa langit, diin walay mga uk-uk na mukutkot, walay mga kawatan na mukawat na ini mag-igsoon.
Matod pa sa pulong sa Ginoo, give and it shall be given unto you. Give and it shall be given unto you, mga igsoon. Hallelujah. Ingon pagkat siya din sa mga buhat 20:35, it is more blessed to give than to receive, mga igsoon. It is more blessed to give than to receive, mga igsoon. Amen ba, mga igsoon? When you give, bulahan ka, malipayon ka, mga igsoon. Hallelujah. Lucas 6:38, give and it shall be given unto you. Hatag. Ug ikaw paghatagan, mga igsoon. Amen ba, mga igsoon? Ug nini nga kabuntagon, hallelujah. Hallelujah, mga igsoon. Sabdili pa na ko tapuson, mga igsoon. Now is the time to give. Karon, this is the best time and the best place, mga igsoon, to return our tithes and to give our offerings, mga igsoon. Mingon ko niha, walay usa ka nato dinhi nga mga baby Christian. Ang ato karon mga mature Christian is bukas ang atong mga kamot. Abli ang atong mga kamot. Aron muuli sa dili ato ngadto sa Dios ug muhatag sa mga panalangin nga gipiyal sa Dios kanato, mga igsoon. Hallelujah. This time, mga igsoon, inaunta nga ang pulong sa Dios dili lang mo labay nga kawang sa atong tagsa karon. Kung ania ang galing usa ka nato karon, intakna sa kabuntagon, mga igsoon. Nga pareha nako sa akong gibati kaniadtong, mga igsoon. Nga kuan gyud murag balakid alang kanamo ang paghatag sa kanapulo, mga igsoon. Apan sa dihang mutikang ka sa pag-uli sa imong ikanapulo o paghatag sa halad kanto sa Dios. Hallelujah. Ito pa din God richly bless those who richly give, mga igsoon. At pa sa pulong sa Ginoo, dunay mga tao nga dumili sa paghatag, mga igsoon. Pero nagkaanam o kapobre, mga igsoon. Doon na po'y mga tao nga walay pugong-pugong nga muhatag apan nagkaanam og kadato, mga igsoon. Kinsabay gusto nato din, mga igsoon, nga mahimong dato. Hallelujah. This time, mga igsoon, kining pulungas, kaning sugoa sa Dios, mga igsoon, para ni natong tanan. It's all for us, mga igsoon. Tungkol gusto ang Dios nga dili ka maglisod, dili ka makulangan, dili ka kawadan. Why? Tungod kay ang atong Dios, God is a God of abundance, mga igsoon. Balik ko nako, Juan 10:10, the enemy came to kill, to steal, and destroy. But I came to give you life in abundance. Ang kaaway mianhi sa pagkawat, pagpatay o paglaglag. Mianhi ako. Paghatag ninyo kinabuhi nga madagayaon ug usa sa pamaagi, mga igsoon, nga madawat nato ang kadagaya sa Dios ni takna sa kabuntagon. Is when we return our tithes and give our offerings nga malipayon kaayo, mga igsoon. Amen ba, mga igsoon? Hallelujah. Ngayon ako ang tanan sa pagtindog. Hallelujah. Hallelujah. Mga igsoon,
ang pinaka the best nga panahon karon. Una nimong kung kaniadto is wala pagkakatikang, nakatikang magaling ka primero, pero ni atras na ka. Dili nimo madawat ang kinatibuk ang panalangin sa Dios. Apan simudikang ka unang tikang. The first step is panalanginan ka sa Ginoo sa imong paghatag magsuon. How much more sa dihang mudikang ka dugang magsuon. Inana ang gusto sa Dios magtabok sa nato. Hallelujah. Mga this time magsuon. Ayaw pagduha magsuon. Matud pa sa usa ka pastor akong nadungog ingon siya. Hallelujah. Give of your best to the master. Mikuha siya o kwarta may isiwan siya. Kini, this is a money. Pila ni? 20 pesos. Yun siya. Kini, 100 pesos. Sa diyang idungan ni mo naghatag kining coins o kining 100 pesos. Ang unang mo abot ani sa trono sa Ginoo kining 100 pesos. Why? This is very light na po ni. Ang drive-in sa pastor Magson is when you give of your best to the master. This coin is also best, but the best is ang 100 Magson. Moro kung ni dali mo abot sa trono sa Dios. Why? Because gaan na ni Magson. Huyog dalho ni sa hangin ngadto sa trono sa Dios. O ang Dios malipay sa tagiya ani naghatag Magson. Amen. Hallelujah. Muna nga nini nga kabuntagon. Ang Dios angay hatagan sa pinakamaayo nga niya kanato Magson. Ug ang pinakamaayo is ang pag-uli sa atong ikanapulo ug paghatag sa ato ang mga halad Magson. Ug nini nga kabuntagon. Kung naa mo yung mga halad sa inyong mga kamot Magson. Ako mong gihangyo nga ituboy na to ang atong mga halad sa Ginoo. Yung offering tuboy na sa Ginoo, magampo ta. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, touch our heart, Ginoo Diyos. Give us the power to be through your Holy Spirit, Lord God. Jesus. Ginoon Diyos, ani akan niya mga halad, kamo mga kinapulo, Ginoo. Amo ni ibalik diya kanimo. Kaya sayod kami, Ginoon Diyos. Kawala gid kami amo sa among kagalingon, Ginoo. Ang tanan gikan kanimo, Father God. Lord, tabangi kami pagsabot ning maong kamatuoran, Ginoo. Tungod sa adihang amo ning masabtan, Lord. Dili na problema kanamo, Lord. Ang pag-uli sa among ikanapulo o paghatag halad, Ginoo Dios. Sa Ginoo nini nga kabuntagon, Lord. Among gituboy kani among halad ug mga offering na kanimo, Ginoo. Father in heaven, Lord, nasayod ko, Ginoo Diyos, ang matod pa sa imong pulo. God loves a cheerful giver, Ginoo. Ginoo, kita ni mo, Lord, ang matag kasing-kasing karon sa akong kaigsuunan, Ginoo. Mihatag sa Lord, Lord, kay nalipay sila nga muhatag, Ginoo, para sa imuhang kahimayaan, Father God. Lord, ang pinakamaan na among gihatag kanimo, Ginoo Diyos. Tungod kay ikaw, Ginoo, ang angayan sa tanang maayo na gikan kanimo, Father God. Sa Ginoo, bless ning mga kamot, Lord. Hallelujah, Lord. Ginoo Dios. Ibubu, Ginoo. Ang kinatibuk animong panalangin sa matusa kanamo, Ginoo. Sumala gyud sa imuhang kabubuton, Father God. Hallelujah. Dalagon ka, O Diyos, ng takma sa kabuntagon. Salamat, Lord. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong